Covered court nga pang sports na, pang evacuation center pa. Kini ang 12 million pesos nga istruktura nga giablihan na sa Barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-lapu. Formal kining gibuksan nga gitambungan ni Mayor Paz Radaza ug mga opisyal sa barangay. Ang gasto sa pagtukod niini gikan sa panudlanan sa kagamhanan sa Dakbayan. Multi-purpose ang covered court tungod kay dili lang kini alang sa paugnat sa kusog kundi magamit usab sa ubang kalihukan. Kini ilabi na panahon sa katalagman sama sa bagyo. Sanglit ang Barangay Buaya nahimutang man daplin sa dagat. Salamat kayo, ma'am. Sa among bagong covered court. Say ato ang unang activity nga atong isubuan ni Kap. Kuan siguro, Sir Alan, kay naamay ka ng basketball tournament diri. Unya nagpaabot na lang gid sila sa opening. Mauni hinungdan nga gidali-dali in taon ni namo og open. Ang kanimang cover court, multipurpose ni sa ilaha. Pwedeng evacuation, pwedeng mga programa o unsa, not only ang basketball. Initially para ni sa sports. But then, og dunay mga lain pang mga activity ang barangay nga ilag yung mapahimudsan.